28 anyos nga lalaki giingong milayat gikan sa barko nga iyang giluwanan samtang naglawig kini sa kadagatan sa San Carlos City, Negros Occidental, pasado alas 4 gahapon sa hapon. Mga sakop sa Philippine Coast Guard ang nakaluwas kaniya. Ang detalye sa report ni Femary Dumabo. Sa kuha nga video sa usa ka netizen nga si Nino de Jesus Pancho, makita nga nag-utaw-utaw ang usa ka lalaki sa baloron nga kadagatan sa San Carlos City, Negros Occidental. Giila ni Ensign John Hofer Olis, Deputy for Operations sa Coast Guard Station Negros Occidental, nga usa ka alias Ray, 28 anyos, taga Guihulngan, Negros Occidental ang maong lalaki. Nakita usab sa video nga may usa ka pasahero nga misuway pagluwas kaniya apan napakyas tungod sa kabawron sa kadagatan. Maayo na lang kay adunay laing pasahero usab nga sakop diay sa Philippine Coast Guard nga giilang si PO First Rene Cabanyera nga na-assign sa Antique. Dali siyang miambak. Mitabang usab ang mga crew sa barko. Nilanat ang pagluwas kang alias Ray sa dul-an usa ka oras. Nakaambak na jud sa ma'am, no. Nakit-an sa ma'am sa ni Jeffrey Tabolo, 28 years old, taga Sagay City. Sa diyang nakitaan siya ni Mr. Jeffrey, ma'am, nagpahibalo dayon siya sa ato ang kuan, mga crew sa barko. Dayon atong hitabo, mahirap po kaayo kay naay sakay nga Coast Guard. Oh, naa jud nakita nga nilukso siya kay nagdaganay man nga paglukso niya na, nabalaan man dayon nga nay lukso mo tong gidaganay dinhi sa lubot sa barko. Paglantaw na mo layo na siya kay na, tungod sa kadukusog sa hangin niya, ang current pud sa tubig kusog, dali kay siya na layo sa barko. Nga na gani ko nga sus ug wala pa lagi nakakita di gyud di mapuslan tawhana. Gikan sa Toledo City Port, ang maong barko nga gisakyan sa mga pasahero lakip na niini ang niambak. Sa pakisusi sa Philippine Coast Guard, nasuta nga may problema sa gugma ug giingong bag-uhay lang nga nawad-an og trabaho ang 28 anyos nga lalaki. Sa pag-abot sa pantalan sa San Carlos City, gitagbo sa mga sakop sa PCG og emergency team ang lalaki ug daling gidala sa tambalanan. Anaa na kini sa luwas nga kahimtang. Uban ni Godfrey Relien, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak.